Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Agbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, hapit nga ang pangilin sa pagsaylo. Busa, niadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka, ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta, ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo karon aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Sila mingon kaniya, kap-atan ug 6 ka tuig ang pagbuhat niining templo ha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nainumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Mayong gabii kanatong tanan. Aduna ba dinhi makahinumdum nga mag-ingon karaan na kaayo ang tubag? Rather, nainumdum ba kamo nga adunay balay nga kung moingon ka karaan na kaayo unya ang tubag dayon unsa gani? Pero lig-on pa kaayo. Sa atong kinabuhi, dili lang ang pisikal nga struktura ang importante, kundili sayod ta ang atong espirituhanon nga pundasyon sa atong pagtuo ang importante usab. Amen. Ug karong adlaw atong gisaulog ang dedication sa Basilica ni St. John the Lateran. Atong hunahunaon, unsa ba ang tinuod nga balay sa Ginoo? Naghangad-hangad ko ganina ning atong simbahan, ako'y nakitaan sa babaw, wa man ko'y antipara, akong gitan-aw mayo unsa na, basig kabilya na nang nilusot. Murag balon man siguro na nga na lupad din ha dapita. Okay? Kaluoy sa Dios ang atong structure sa atong simbahan nagbarug ba human sa pila ka mga tuig, human sa pila ka bagyo nga milabay, human sa pila ka mga linog nga milabay usab. Kaluoy sa Dios nagbarug pagyapon ang atong simbahan. Hinaot pa sa maabot sa di madugay
mapintalanan ning atong simbahan kay murag ungo na og itsura, no? Unya gilawa-lawa na ang sa sulod. Hinaot sa di pa moabot ang kapistahan nato na limpyo na unta ni siya. Anyway, ang gidugayon sa atong simbahan nagpasabot unsa kalig-on usab ang ato ang pagtuo sa Dios. Amen. Of course, ang structure is just secondary. Ang importante mao kita ang simbahan sa Dios. Amen. Adunay usa ka istorya nga usa ka adlaw may usa ka lalaki nga nagtukod og balay sa tumang kakugihan niya. Sige lang siya tukod og mga balay. Pero matag adlaw wa siya laing gibuhat, tukod na gyud siya balay. Wa siya laing gibuhat. Tukod diri, tukod didto, wala na siya laing gihunahuna. Tukod lag balay, duta ning tawanan no, daghan siya ning kwarta. Pagabot sa usa ka dakong bagyo sama ni Odette nga atong nagian bagulang, nahugno ang tanan niyang gipundar. Ug mangutana ta, ngano kahang nahugno to? Tungod kay sa yuta ra niya gitukod ang iyang mga patindog nga mga balay. Wala siya maguna-una sa pundasyon. Sayang ang iyang effort, sayang ang iyang resources. Kung kita magtan-aw ni anang hitabua, magkatawata sa iyahang kasimple. Pero dili ba usahay kita pod ingon ana man sa atong kinabuhi. Basin di ay tugkod ta dirig tukod ta ngadto ang atong pundasyon wala di ay klaro. Atong siguraduon nga atong pundasyon solid, nga atong pundasyon lig-on. Maabot ang bagyo, di ta matayog. Maabot ang bagyo, magpabilin tang gabarog. Amen. Sa atong unang pagbasa, mga igsuon, atong nadungog, gikan sa libro ni Ezekiel. Kinsang libro? Ezekiel. Very good, no? Atong nakita, nadungog, nga ang tubig na migula gikan sa templo. Unsa kadto? Simbolo sa kinabuhi nga nagdala og kaayuhan bisan asa kini muagi. Di ba asa agi ang tubig, naagi mo tubo, moturok ng mga tanom? Siyempre, naamay kinabuhi ang tubig. Water means life. Nagani tubig, na ay kinabuhi. Sama sa tubig ang atong espirituhanon nga balay, kinahanglan nga maghatag og kinabuhi. Amen. Diha sa Salmo nga ato ang gipadayag, unsa man gipahinumduman kita nga ang Dios mao ang atong kusog ug kalig-on. Dili ba maayo nga ibutang ang atong pagsalig sa labing lig-on nga pundasyon? Hinaot pa, ang Dios ang atong pinakalig-on nga pundasyon, dili ang atuang mga kagamitan, dili ang atong pangalan, dili ang ato ang katigayunan, kundili siya lamang. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa nag-awhag kanato nga tan-awon ang atong kaugalingon isip templo sa Dios. Unsaon nato pagatiman kini nga templo? Allow me to read again that part nga basahon gani ni in this time of the year, ako yung i-underline. Nami usa ka pari ni pahulay niya sa sadayon, si Father Ed Espiritu. Og di gyud ko malimot, sulti na gani siya ini, maglanog-lanog yun ay niyang tingog. And allow me to read it. Sa walay duha-duha, nasayod kamo, templo, nga kamo, templo sa Dios. Ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Amen? Hinayman. Amen?
Nagpuyo kaninyo ang unsa? Espiritu sa Dios. Lanuga ko no, nagpuyo kaninyo ang kana konbinsta nga naa diri nato, nagpuyo kanato ang Espiritu sa Dios. Ug kung mao man na, ingon si San Pablo, let me continue, busa ang muguba sa templo sa Dios, unsay sunod, laglagon sa Dios. My God. Strong words ni St. Paul. Yes, a good realization that we are temples of God. However, if we destroy this temple, God will destroy us too. Amen. Kulba, no? Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Hinaot i-underline natug katulo ug atong ampingan ang templo sa Dios. Dili kini lang nga building, kini kita ang simbahan, kita ang templo sa Dios. Amen. Sa Ebanghelyo ni Juan, nakita nato si Jesus nga naglimpyo sa templo. Wala ba kini nagtudlo kanato nga ang templo, ang atong kasing-kasing, ang atong kalag, kinahanglan nga putli ug balaan na kalayo pa siguro nato us tinuod ani maningkamot jud ta nga ang atong templo putli, limpyo, balaan. Amen? To end, brothers and sisters, allow me to give this summary. 1, ang matuod nga balay sa Ginoo dili lang bato ug semento, kundi ang matag usa kanato templo sa Espiritu Santo. Mao kini ang leksyon. Ang lig-on nga templo dili makita sa mata. We cannot deceive. Kundi mabati nato kini sa atong kasing-kasing ug kalag. Kana bitong makasala ta, feel na feel kay nato. Amen? Ngano man di ta mahimutang na kung makahimo sa tagmaayo, feel na feel pud nato, di ba? Ngano man murag na ay ni pakpak sa tundunggan, very good. Nindot na. Pero makabuhat sa gaitag dautan, moingon pod, ngano ka? Gisungayan ka? Amen? Mauna. Ikaduha, ang kinabuhi sama sa sapa diha sa libro ni Ezekiel nga atong gipadayag bago lang. Kinahanglan magadala kini og kaayuhan sa uban. Nga ang atong tagsa nga kinabuhi budagayday ug maghatag og kaayuhan diha sa uban. Ang leksyon sa pag-agas padulong sa uban, kita mas mapuno. Ikatulo, katapusan nga leksyon, ang paglimpyo sa atong templo kinahanglan kanunay. Bisan unsa kahugaw ang kinahanglan tangtangon. Busa sa pagwagtang sa dili maayo, mas mahimo kining maanya. Kung atong limpyuhan kanunay ang atuang kalag, mas mahimo tang maanyag atubangan sa Dios. Amen. Sama sa giingon ni San Francisco sa Assisi, ingon siya, gihimo kita alang sa kalinaw, ug ang matuod nga kalinaw makit-an lang kung atong gipahinungod ang atong kaugalingon isip tinuod nga templo sa Ginoo. Amahan, tabangi kami nga kanunay hinumduman ng among kasing-kasing maong imong templo. Hatagi kami sa grasya nga mapanindot kini sa kanunay aron makahatag og himaya
sa imong balaan nga ngalan. Amen. Ang pulong sa Dios nasangyaw na atong puy-an kini sa ngalan samahan anak Espiritu Santo. Amen.